Ikalima nga kapitulo, sa libro nga, Patriarka ug sa mga manalagna. Gisulayan si Cain, ug si Abel. Kining kapituluha gibase sa Henesis kapitulo 4, bersikulo 1, taman sa 15. Si Cain, ug si Abel, ang mga anak nga lalaki ni Adan, dako kaayo ang pagkalahi diha sa kinaya. Si Abel may espiritu sa pagkamaunungon ngadto sa Dios, iyang nakita ang hustisya ug ang kaluoy diha sa mga pagdumala sa magbubuhat uban sa nahulog nga kaliwat, ug sa mapasalamaton nagdawat sa paglaom sa kaluwasan. Apan gihambin ni Cain ang mga pagbati sa pagsukol, ug nagbagulbul batok sa Dios tungod sa tunglo nga gipakana og nganha sa yuta ug nganha sa tawhanon nga kaliwat tungod sa sala ni Adan. Iyang gitugutan ang iyang hunahuna, sa pag-agi sa maorang agianan nga giagian ngadto sa pagkahulog ni Satanas, nga naganunot sa tinguha sa pagtuboy sa kaugalingon, ug nagasok na sa Dios non nga hustisya, ug pagbulutan. Kining maong mga igsuon gisulayan, ingon nga si Adan gisulayan una kanila, aron sa pagmatuod kung ila ba nga gituohan o gituman ang pulong sa Dios. Sinati nila ang pangandam nga gihimo alang sa kaluwasan sa tao, ug nakasabot sa sistema sa mga halad nga gitudlo sa Dios. Ilang nahibaluan, nga niining maong mga halad ilang ipadayag ang ilang pagtuo diha sa manluluwas nga gihulagway diha sa mga halad, ug sasama nga higayon pag ila sa hingpit nila nga pagsalig diha kanya alang sa pasaylo ug ilang nahibaluan nga pinaagi sa pagpahiuyon ngadto sa Dios non nga plano alang sa ilang kaluwasan. Naghatag sila sa kapasikaran nga kalig-onan sa ilang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kung walay pagpaagas og dugo, walay mahimo nga pagpasaylo sa sala, ug ilang gipakita ang ilang pagtuo diha sa dugo ni Kristo ingon nga sinaad nga panghimayad, pinaagi sa paghalad sa mga panganay sa panon diha sa paghalad. Gawas pa niini, ang mga inunahang mga bunga sa yuta gihalad usab sa atubangan ni Jehova ingon nga usa ka halad sa pasalamat. Gipatindog sa duha ka mga igsuon ang ilang mga halaran nga managsama, ug ang matag-usa kanila nagdala sa usa ka halad. Si Abel naghalad sa usa ka halad gikan sa panon, sumala sa mga mando ni Jehova. Og gidawat ni Jehova si Abel, og ang iyang halad. Mikilab ang kalayo gikan sa langit, ug gilamoy ang halad. Apan si Cain, nga wala magtagad sa yano ug tin-aw nga sugo sa Dios, naghalad sa usa ka halad nga bunga sa mga tanom. Walay timailhan nga gikan sa langit nga kini gidawat. Nagpakiluoy si Abel sa iyang igsuon sa pagduol sa Dios diha sa paagi nga Dios non nga gitudlo sa Dios. Apan ang iyang mga pakiluoy nakasamot og pagkadesidido ni Cain sa pagsunod sa iyang kaugalingon nga pagbuot. Ingon nga kamagulangan, nagbati siya nga labaw para pagatambagan sa iyang igsuon, og ang tambag sa iyang igsuon iyang gitamay. Miduol si Cain diha sa atubangan sa Dios, uban ang pagbagulbol, og ang pagkawalay pagtuo diha sa iyang kasing-kasing mahitungod sa gisaad nga halad, og ang pagkakinahanglan sa pagpahinungod sa mga halad. Ang iyang gasa nagpadayag sa walay paghinulsol, tungod sa sala. Siya nagbati, ingon sa gibati karon sa kadaghanan, nga maoy usa ka pag-ila sa iyang kaluyahon ang pagsunod sa tukma nga plano nga gitiman-an sa Dios bahin sa pagsalig sa iyang kaluwasan diha lamang sa pagpasig uli sa sinaad nga manluluwas. Gipili niya ang dalan sa pagsalig sa kaugalingon. Miduol siya diha sa iyang kaugalingon nga katakos. Wala siya midala sa nati nga karnero, aron sa pagsagol sa dugo ni ini sa iyang halad, kundili iyang gihalad ang iyang mga bunga, ang mga abot sa iyang hinagoan. Iyang gihalad ang iyang halad ingon nga usa ka pabor nga nahimo ngadto sa Dios, nga pinaagi ni ini nagpaabot siya nga masiguro ang Dios non nga pagtugot. Nagtuman si Cain diha sa pagpatindog og usa ka halaran, mituman sa pagdala og usa ka halad, apan bahin lamang sa pagkamatinumanon ang iyang gihimo. Ang labing importante nga bahin, nga mao ang pag-ila sa pagkinahanglan sa usa ka manunubos, maoy iyang gibiyaan. Mahitungod sa pagkatawo, og sa relihiyoso nga pahimangno, kining duha ka mga igsuon nga lalaki pareho. Ang duha mga makasasala, ang duha nag-ila sa mga pangangkon sa Dios sa katahuran, og sa pagsimba.
Sa makita sa gawas, ang ilang tinuhoan parehara, hangtod sa usa ka punto, apan sa unahan ni ini ang kalainan tali sa duha dako kaayo. Tungod sa pagtuo si Abel, mihalad nga do sa Dios sa labaw pa kahinalangpon nga halad inihaw kaysa kang Cain. Hebreo hanon kapitulo 11, bersikulo 4. Nasabtan ni Abel ang dakong mga prinsipyo sa kaluwasan. Nakita niya ang iyang kaugalingon nga usa ka makasasala, ug iyang nakita ang sala, ug ang iyang silot nga mao ang kamatayon, nga nagtindog tali sa iyang kalag-ug sa pagpakigsulti sa Dios. Gidala niya ang biktima nga gipatay, ang kinabuhi nga gihalad, nga sa ingon ni ini nagaila sa mga pagangkon sa kasugoan nga nalapas. Pinaagi sa dugo nga giula, milantaw siya ngato sa umalabot nga halad nga mao si Kristo, nga naghingutas didto sa krus sa Kalbaryo. Og pinaagi sa pagsalig diha sa panghimayad nga pagahimuon didto, may kapanghimatuoran siya nga siya matarong, og gidawat ang iyang halad. May sa mga higayon si Cain diha sa pagtuon, og sa pagdawat ni ining maong mga kamatuoran ingon kang Abel. Dili siya biktima sa usa ka katuyoan nga walay katarungan. Ang usa ka igsuon nga lalaki, wala pili ang nga pagadawaton sa Dios, ang usa nagpili nga mahimong sinalikway. Mipili si Abel sa pagtuo, og sa pagkamatinumanon, si Cain mipili sa walay pagtuo, og sa pagsukol. Ania dinhi na pahiluna ang tibuok nga butang. Si Cain, og si Abel nagapahayag sa duha ka mga matang sa mga tawo nga aniya sa kalibutan, hangtod sa pagsira sa panahon. Ang usa ka matang magpahimulos sa ilang kaugalingon sa natudlo nga halad inihaw alang sa sala, ang lain nga matang, manimpalad sa pagsalig sa ilang kaugalingon nga mga katakos. Ang ilang halad maoy, usa ka halad nga walay gahom sa Dios non nga pagpataliwala, og tungod ni ini dili kini makahimo sa pagdala sa tawo ngadto sa kaluoy sa Dios. Pinaagi lamang sa mga katakos ni Jesus, nga ang atong mga kalapasan mapasaylo. Kadtong wala magbati sa pagkinahanglan sa dugo ni Kristo, nga nagbati nga bisan walay Dios non nga grasya makahimo sila pinaagi sa ilang kaugalingon nga mga buhat sa pagkuha sa pag-uyon sa Dios, og magahimo sa sama nga sayop nga nahimo ni Cain kung dili sila modawat sa dugo nga makahinlo, mailalom sila sa hukom sa silot. Walay lain nga tagana ang nahimo, diin sila mapalingkawas gikan sa kaulipnan sa sala. Ang matang sa mga magsisimba nga nagsunod sa panig-ingnan ni Cain, nag-apil kaayo sa mas dako nga bahin sa kalibutan, tungod kay hapit ang tagsa-tagsa ka tinuhoan nga kinigisukad sa samang nga prinsipyo, nga ang tao makasalig sa iyang kaugalingon nga mga panlimbasog alang sa kaluwasan. Giangkon sa uban nga mga tao nga ang gikinahanglan sa tawhanon nga kaliwat, dili ang katubsanan, kundili ang kalamboan nga kini makahimo sa pagpahapsay, sa pagtuboy, og sa pagpabag-o sa iyang kaugalingon. Ingon nga si Cain naghunahuna sa pagkuha sa Dios non nga pabor pinaagi sa usa ka halad nga walay dugo sa usa ka halad inihaw, mauman usab kini sila nagdahom sa pagtuboy sa katawhan ngadto sa langit non nga sumbanan, nga dili magasalig sa pagkapinasig uli. Ang kasaysayan ni Cain nagpakita kung unsa ang mahimong sangputanan sa katawhan nga walay gahom sa pagpabag-o sa iyang kaugalingon. Wala kini magahilig paingon sa itaas, ngadto sa Dios non, kundili paingon sa ubos, ngadto sa pagkasatanas non. Si Kristo mao lamang ang atong paglaom. Walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit, nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi ni ini maluwas kita. Buhat kapitulo 4, bersikulo 12. Ang tinuod nga pagtuo, nga nagsalig sa hingpit diha kang Kristo, igapaila pinaagi sa pagsugot ngadto sa tanang mga kinahanglanon sa Dios. Gikan sa kaadlawan ni Adan, ngan hining panahona, ang dakong away mao ang mahitungod sa pagsugot sa kasugoan sa Dios. Sa tanan nga mga katuigan, dihay mga tao nga nag-angkon sa katungod sa pabor sa Dios bisan samtang sila wala magatagad sa uban, sa iyang mga sugo. Apan ang mga kasulatan nagpahayag nga pinaagi sa mga buhat, ang pagtuo mahimong hingpit, ug nga kung wala ang mga buhat sa pagsugot, ang pagtuo patay. Santiago kapitulo 2, bersikulo 22, ug 17. Ang nag-angkon nga siya nakaila sa Dios, og wala magabantay sa iyang mga sugo, maoy usa ka bakakon,
og ang kamatuoran wala diha kanya. Unang Juan, Kapitulo 2, Bersikulo 4. Sa nakita ni Cain nga ang iyang halad wala dawata, siya nasuko sa Ginoo, og kang Abel, nasuko siya nga ang Dios wala magdawat sa puli, nga iya sa tao nga baylo sa Dios non nga tinudlo nga halad. Og nasuko sa iyang igsuon, tungod sa pagpili niini sa pagsugot sa Dios, imbis sa pagtipon diha sa pagsukol batok kanya. Bisan pa sa walay pagtagad ni Cain sa Dios non nga sugo, ang Dios wala magbiya kanya sa iyang kaugalingon, mipaubos siya aron sa pagpangatarungan uban sa tao nga nagpakita sa iyang kaugalingon nga hilabihan ka dili makatarunganon. Og si Jehova miingon nga to kang Cain, nganong nasuko ikaw, ug nganong nangilad ang imong panagway. Henesis Kapitulo 4, Bersikulo 6. Pinaagi sa usa ka mensahero nga manulonda, gipadala ang pasidaan nga nag-ingon, kung dili ka magbuhat og maayo, ang sala nagahayad sa ganghaan. Ang pagpili dihara kang Cain sa iyang kaugalingon. Kung siya nagtuo pa sa mga katakos sa sinaad nga manluluwas, nagsugot unta siya sa mga kinahanglanon sa Dios, magpahimulos unta siya sa iyang kaluoy. Apan kay nagpadayon siya diha sa pagkawalay pagtuo, og sa paglapas, wala siya'y katarungan sa pagbagulbol nga wala siya dawata ni Jehova. Apan sa baylo nga mag-ila sa iyang sala, nagpadayon si Cain sa pagbagulbol mahitungod sa inhustisya sa Dios, og naghambin sa pangabugho, og sa pagdumot kang Abel. Sa masuk-anon, iyang gikasab-an ang iyang igsuon, og misulay siya sa paghanggat kanya ngadto sa pagpakiglantugi mahitungod sa mga pagdumala sa Dios kanila. Diha sa pagkaagop, apan walay kahadlok, og sa dili matarug, gilabanan ni Abel ang hustisya, og ang pagkamaayo sa Dios. Iyang gitudlo ang sayop ni Cain, og naningkamot siya sa pagpasabot kanya nga siya sa iyang kaugalingon mao ang nasayop. Iyang gitudlo ang kalooy sa Dios diha sa pagpalingkawas sa kinabuhi sa ilang mga ginikanan nga unta iyang masilutan sila sa diha-diha nga kamatayon, og nag-awhag siya nga ang Dios na higugma kanila, o dili unta niya ihatag ang iyang anak, nga walay sala, og balaan, aron sa pag-antos sa silot nga ilang nahiaguman. Kining tanan nakasamot pag silaab sa dugang pangakainit sa kasuko ni Cain. Ang pangatarungan, og ang tanyag nagsulti kaniya nga husto si Abel, apan napungot siya pag-ayo nga ang usa nga kaniadto na anad sa pagtuman sa iyang tambag, karon nangahas na sa dili pag-uyon kanya, ug nga siya wala makakaplag og kalooy diha sa iyang pagsukol. Diha sa kapinta sa iyang gibati, iyang gipatay ang iyang igsuon. Gidumtan og gipatay ni Cain ang iyang igsuon, dili tungod sa bisan unsa nga nahimo ni Abel, kundi tungod kay dautan man ang iyang kaugalingon nga binuhatan, og matarong man ang sa iyang igsuon. Unang Juan, Kapitulo 3, Bersikulo 12. Busa diha sa tanang mga katuigan, ang mga dautan nagdumot ni adtong maayo pa kay sa ilang kaugalingon. Ang kinabuhi sa pagkamasinulondon, og walay pagtipas nga pagtuo ni Abel maoy usa ka badlong nga walay pagkatapos alang kang Cain. Ang tanan nga nagabuhat og mangilad nagadumot sa kahayag, og dili moduol sa kahayag, sa kahadlok nga tingali unya masuta ang ilang mga buhat. Juan Kapitulo 3, Bersikulo 20. Sa magadugang ang siga sa langit non nga kahayag, nga nagdan-ag gikan sa kinaya sa matinumanong mga sulugoon sa Dios, magadugang og katinaw nga mapadayag ang mga sala sa mga dili Dios non, og magadugang ang pagkadesidido sa ilang mga panlimbasog sa paglaglag kanila, nga nagtugaw sa ilang kalinaw. Ang pagpatay ni Abel mao ang unang pananglitan sa pagdumtanay nga gipahayag sa Dios nga mahitabo tali sa serpente, og sa kaliwat sa babaye tali ni Satanas, og sa iyang mga sakop, og ni Kristo, og sa iyang mga sumusunod. Pinaagi sa sala sa tao, nakuha ni Satanas ang pagmando sa kaliwat nga tawhanon, apan pagasugdon sila ni Kristo sa pagwakli sa iyang sugo. Mahalingan pag-ayo ang kasuko ni Satanas sa diha nga, pinaagi sa pagtuo diha sa kordero sa Dios, ang usa ka kalagmubiya sa iyang pag-alagad sa sala. Ang balaan nga kinabuhi ni Abel nagpamatuod batok sa pag-angkon ni Satanas nga dili mahimo sa tao, ang pagbantay sa kasugoan sa Dios. Sa gipalihok si Cain sa espiritu sa dautan, og sa iyang nakita nga dili niya mamandoan si Abel,
hilabihan ang iyang kapungot nga iyang gilaglag ang iyang kinabuhi. Og bisan diin nga dapit, diin adunay motindog sa paglaban sa pagkamakatarunganon sa kasugoan sa Dios, ang sa mga espiritu igapakita batok kanila. Mao kini ang espiritu nga latas sa tanang mga katuigan nagpatindog sa aso sunuganan, og gihaling ang nagsiga nga tinapok alang sa mga tinun-an ni Kristo. Apan ang mga kapintas nga gihanok diha sa sumusunod ni Jesus, nga sugyot ni Satanas, og sa iyang mga panon tungod kay dili nila mapugos siya sa pagpasakop sa ilang mando. Mao kini ang kapungot sa usa ka nabuntog nga kaaway. Ang matag martir ni Jesus, namatay nga usa ka mananaog. Ang manalagna nag-ingon, sila nakadaog batok kanya, ang serpinti nga karaan, ang ginganlangyawa, og Satanas, pinaagi sa dugo sa kordero, og sa pulong sa ilang pagpanghimatuod, tungod kay wala man sila mawili sa ilang kinabuhi, bisan anaa sila sa kamot sa kamatayon. Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 11, og 9. Sa wala madugay si Cain nga mamumuno, gitawag aron sa pagtubag alang sa iyang salaot. Ug miingon si Jehova kang Cain, hain si Abel nga imong igsuon. Ug mitubag siya, ambot, magbalantay ba ako sa akong igsuon? Nagkalayo na si Cain diha sa sala, nga nawala na kanya ang usa ka pagbati sa nagpadayon nga presensya sa Dios, og sa iyang kadako, og sa iyang pagkasayod sa tanan. Busa migamit siya sa pagpamakak, aron sa pagtago sa iyang sala. Miusab si Jehova sa pag-ingon nga to kang Cain, unsa ang gibuhat mo? Ang tingog sa dugo sa imong igsuon, nagatuaw kanako gikan sa yuta. Gihatagan sa Dios si Cain sa higayon sa pagsugid sa iyang sala. May igo siyang panahon sa pagpamalandong. Nasayod siya sa kadako sa binuhatan nga iyang nahimo, ug sa bakak nga iyang nalitok aron sa pagtabo niini. Apan masuklanon gihapon siya, ug ang hukom wala na ipauswag. Ang tingog nga Dios nun nga nadungog na diha sa pagpakiluoy, ug sa pagtambag mipahayag sa makalilisang nga mga pulong nga nag-ingon, og karon tinunglo ikaw sa yuta, nga nagbuka sa iyang baba sa pagdawat sa dugo sa imong igsuon, gikan sa imong kamot, sa diha nga ikaw magauma sa yuta, dili na kini magahatag kanimo sa iyang kusog, magalaag-laag ikaw ug magadumuluong ikaw sa yuta. Henesis Kapitulo 4, versikulo 9, taman 12. Bisan pa si Cain, tungod sa iyang mga krimen takos sa hukom sa kamatayon, ang usa ka maluluyon nga magbubuhat nagpalingkawas gihapon sa iyang kinabuhi, og gitugutan siya og higayon sa paghinulsol. Apan, nagkinabuhi lamang si Cain sa pagpagahi sa iyang kasing-kasing, aron sa pagdasig sa pagsukol batok sa Dios non nga pagbulotan, og aron mahimo nga ulo sa usa ka laray sa pamangahason, og binyaan nga mga makasasala. Kining usa ka apostasya, nga dinaladala ni Satanas, nahimong usa ka manunulay ngadto sa uban, og ang iyang panig-ingnan, og impluwensya naghimo sa ilang makadaot nga gahom, hangtod nahimong hilabihan kadautan ang yuta, ug napuno sa kapintas nga angay na nga pagalaglagon. Diha sa pagpalingkawas sa kinabuhi sa unang mamumuno, gipaatubang sa Dios sa atubangan sa tibuok nga kalibutan ang usa ka leksyon, nga may kalabutan sa dakong away. Ang maitom nga kasaysayan ni Cain, og sa iyang mga kaliwat, maoy usa ka ilustrasyon sa unsa-unta nga sangputanan sa pagtugot sa makasasala sa pagkinabuhi sa hangtod, sa pagpadayon sa iyang pagsukol batok sa Dios. Ang pagpailob sa Dios naghatag hinuon, og dugang pagkamapangahason, og pagkamahagiton diha sa ilang pagkadautan. Napulog 5 ka mga siglo, tapos gipakanaog ang hukom diha kang Cain. Ang kalibutan nakasaksi sa pagpamunga sa iyang impluwensya og panag-ingnan, diha sa krimen, og sa pagkahugaw nga nagbaha sa yuta. Gihimo nga madayag nga ang hukom sa kamatayon nga gipakanaog diha sa nahulog nga kaliwat tungod sa paglapas sa kasugoan sa Dios maoy matarong, og maluluyon. Sa magakadugay ang katauhan nga magpuyo diha sa sala, magdugang ang ilang pagkahimong binyaan. Ang Dios nun nga hukom sa pagputol sa usa ka buhat nga mapatuyangon nga pagkadautan, og ang pagpahigawa sa kalibutan gikan sa impluwensya sa nangahimong magahi diha sa pagsukol, maoy usa ka panalangin inay usa ka tunglo. Walay hunong nga anaa sa buhat si Satanas, uban sa dako kaayo nga kabaskog,
og ilalom sa usa ka libo ka mga takuban, sa pagtuis sa kinaiya, og sa kagamhanan sa Dios. Uban sa masangkaron, maayong pagkaorganisar nga mga plano, og gahom nga katingalahan, nagabuhat siya sa pagkupot sa mga pumupuyo sa kalibutan nga mailalom sa iyang mga limbong. Ang Dios, ang usa nga walay kinutoban, og maalam sa tanan, nagatan-aw sa katapusan gikan sa sinugdanan, og diha sa pagdumala sa dautan, ang iyang mga plano, mga masangkaron og malukpanon. Ang iyang tuyo, dili lamang sa pagsumpo sa mga nagsukol sa iyang balaod, kundili sa pagpasundayag sa tibuok nga kalibutan sa kinaya sa rebelyon. Ang plano sa Dios mao ang pagbuklad, nga magpakita sa iyang hustisya, og sa iyang kaluoy, og sa hingpit, pamatud-an ang iyang kaalam og ang pagkamatarong diha sa mga pagdumala sa dautan. Ang balaang mga pumupuyo sa ubang mga kalibutan, nagabantay uban sa hilabihan nga kaikag sa mga sangputanan nga magakahitabo sa yuta. Sa kahimtang sa kalibutan sa wala pa ang lunop, ilang nakita nga gihulagway ang mga sangputanan sa pamunuan nga gipaningguhan ni Lucifer sa pagtukod didto sa langit, diha sa pagsalikway sa pagbulutan ni Kristo, og sa pagpadaplin sa kasugoan sa Dios. Diha ni adtong mapangahason nga mga makasasala sa wala pa ang lunop, ilang nakita ang mga sakop nga giharian ni Satanas. Ang mga huna-huna sa mga kasing-kasing sa mga tao lonlon mga kadautan lamang gihapon. Ang matag pagbati, ang matag kahinayak ug ang paghanduraw, nakigubat batok sa Dios non nga mga prinsipyo sa kaputli, og sa kalinaw, og sa gugma. Mao kadto ang panig-ingnan sa makalilisang nga pagkadautan nga misangput gikan sa polisiya ni Satanas sa pagkuha gikan sa mga binuhat sa Dios sa pagpugong sa iyang balaan nga kasugoan. Pinaagi sa mga kamatuoran nga gipadayag diha sa nagpadayon nga dakong away, ipasundayag sa Dios ang mga prinsipyo sa kalagdaan sa pamunuan, nga gipaghimakak ni Satanas, og sa tanan nga iyang nalimbungan. Ang iyang hustisya sa katapusan pagailhon sa tibok nga kalibutan, bisan nga ang mao nga pag-ila pagahimuon nga ulahi na kaayo aron sa pagluwas sa mga masuklanon. Ang Dios nagdala uban kanya sa kalulot, og sa pag-uyon sa tibok nga kalibutan, samtang ang iyang dakong plano magaabanti sa mataglakang ngadto sa iyang hingpit nga katumanan. Pagadadon niya kini uban kanya diha sa katapusan nga pagwagtang sa pagsukol. Makita unya nga ang tanan nga nakabiya sa Dios non nga mga sugo, nagbutang sa ilang kaugalingon dapig ni Satanas, diha sa pagpakigubat batok kang Kristo. Sa diha nga ang prinsipi ni ini nga kalibutan mahukman na, og ang tanan nga nakikiusa kanya magapakigambit na sa iyang dadangatan, ingon nga mga saksi sa hukom ang tibo o kalibutan magpahayag sa pag-ingon, matarong, og matuod ang imong mga paagi, o hari sa kapanahonan. Pinadayag Kapitulo 15, versikulo 3. Salamat sa pagpamalandong. Ayaw kalimti og like, share, og subscribe alang sa dugang nga mga espiritu sa tagna, nga mga audiobook.